20 anyos nga babaeng wanted sa kasong anti-trafficking in person balhog karon sa prisuhan sa General Santos City. Ano ang report ni Abby Caballero? Balhog karon sa Lagaw Police Station sa General Santos City ang 20 anyos nga si alias Joan, nga gikonsiderang top 5 most wanted sa city level ug top 6 most wanted person sa Region 12. Pinasikad sa warrant of arrest, gidakop kini sa Maydigos Maca Road sa Barangay Lagaw Jansa niadtong Biyernes tungod sa kasong paglapas sa Anti-Trafficking Act of 2003. Matud pa gipasakaan og kaso si alias Joan human kini nang recruit og trabaho sa usasab ka residente sa Jansan. Apan pag-abot na sa laing lugar, asa dapat ma-assign ang iyang gipasaligan og trabaho, wala matud pa natuman ang nasabutan nga trabaho. Idala siya dito sa uban lugar na di po na ako pwede ma-disclose kung asa. Basta within lang siya ma'am, within the country lang po siya. So, naiginapasalig nga trabaho? Murag ana ang iyang mga istorya pero dili pa nako siya maingon jud kung unsa jud ang tinuod nga panghitabo kay under investigation pa. Wala sab matud pay igong dokumento si alias Joan kalabot sa trabaho nga ginatanyag niini. Ginadig deeper pa jud namo kung napabay mga lain sangkot nga individual ani na tao or grupo ba sila galihok or siya lang mismo. Wala na mihatag og pamahayag atubangan sa kamera ang dinakpan. Samtang panawagan sa kapulisan, daling mo report kanila o galing usasab sa mga posibleng na biktima ni alias Joan o sa samang pasalig. Nagpahimangno sab kini sa mga gapangita og trabaho nga siguruhong lehitimo ang gina-applyan. Tay mga legit nga mga recruitment agency, pwede mo ato sa mga himpilan sa mga ahensya sa gobyerno, sama sa DOLE or sa POEE para at least ang trabaho na atong sudlan is tinuod siya. Nga di jud sila mabinuangan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.